interview o atong may nabi karong buntaga atong guest from TESDA. Oh. Oh. Ma'am, salamat sa imong pag kuha na to, pag na to. Pagdawat among bituon. Oo. Good morning, Ma'am Clarissa Geraldo, supervising officer or specialist sa TESDA, Cebu Provincial Office. Salamat sa iyo, sir, sa panahon niya imong gihatag namo nga kami makasidya sa among mga programa diri sa Provincial Office sa Cebu. So, salamat kayo sa higayon. Okay, Ma'am, the feeling is mutual. Actually, kauban ako, akong kauban diri, kakuang ko si Kapwersang Aram Hines, no? Yes, Kapwersang Aram. Buntag, ha? Buntag, Ma'am. Ma'am, dugay na lang mong gihisgutan diri nga may tag may nabi na ito taga TESDA because naamgoy itong mga pabalitaan pirming kanang ang TESDA dunay mga programa ang atong oras sa OFW magud ma'am ato ag yung programang linain para sa mga overseas Philippine workers sa ilang mga members pamilya no so ma'am kumusta ang TESDA so far ay so sir mo gid na ang among gin role karon ang kanig yung ato ang human development nga makatabang labi na sa ato ang mga OFW kay mo gid atong gi consider no nga mga hero bayag gid intawon na nato sila ni atong laing lugar para man trabaho and they have helped enough sa ato ang economy so karon daghan tag mga skills training intervention ay assessment para sa ato ang mga OFW so malipay ni nga among ipahibaw sa tanan nga mga OFW nga duna tay mga scholarship program nga gi-offer para sa ilaha. All right, good. So unsa may mga nakalinya niyo nga programa para sa itong mga OFW, ma'am? Ah, karon sa gitagaan na tuog ang dako na mga allocation ang kaning mga related sa construction. Okay. Kaning construction sector kay kabalo kita nga maugid ni siya ang continuing na naay mga skills demand mao ni ang mga key employment nga generators kaning construction mayong kakarong carpentry, masonry, ug mga related mga welding and other nga naa sa metals and engineering. So mao ni ang atong mga daghan nga scholarship nga gi-offer sa ato ang mga OFW. Ug kani sila dili lang kay skills training sir ha naa pa pud kay mga assessment para sa ilaha pod sa tong naaning mga skilled na sila daan, pwede sila mo fill up no sa ato ang kuan kanang portal datay daghan sila pwede adtuan kung di sila gusto mo gawas parihani mo sir no nga naaman tay nag atong protection sa ato ang public health and safety so over sa ilaha lang cellphone ay mga mobile app nga pwede nila ma-access ang TESDA nga website www.tesda.gov.ph in-open day nila dako kay nakabutang din ha sir nga TESDA abot lahat ang OFW mo sign up ra gid sila kung gusto sila og kanang free skill training or ari sila sa free assessment mo kindo ra gid sila inaaman ni mga pangan nga pangayuon og asa silang lugara so i-facilitate na nato ang ilahang mga gusto nga mga skill training program so naamang good ni ang atong TESDA abot lahat ang mga OFW ato gid ni sila gitagaan og pagsagad karon labi na nga sa nahitabo karon no sa COVID-19 nga daghan kaayo pod ang nawag tangag trabaho so sila pod ang atong i-facilitate for whatever intervention atay sa ato ang free training atong itan-awon unsay mga panginahanglan nila na ay ang atong gitagaan og pagtagad karon kag mga repatriated no nga mga displaced OFW nasa uban nga mag-outbound sila mularagahay pa tanan sila tagaan natin intervention of some ani kanina apoy on-site na may mga on-site sir kanina ana dito pero facilitated ni siya sa ato ang national office no kanina sa mga registration processes so ang ato lang katong naa din sa Cebu nato ato tong i-facilitate so na atay mga ang nindot karon sa skills training manggod sir daghan sila og dili lang kay ang OFW sir ha apil ang ilahang dependents. Yes. So, ang iyahang stimulus package nga atong mahatag sa ilaha, free ang training og assessment. Yan na sila'y one-year accident insurance, na apagid sila'y madawat na 160 per day nga allowance or gitawag na itong training support fund. Na apagid internet allowance nga 500 plus pagid nga kanang pamalit sa ato ang mga health and protective equipment. Especially sa challenges, and at least na sila magamit palitong alcohol, mga face mask,
during the time nga they will be having their training. So, mo ni ang ato ang mga stimulus package for the skill training program. So, very good. So, kani ma'am, ongoing na ni karon ma'am? Naanin naka-avail, sir, kaya napamantay mga skills allocation nga implement nato nga kay continuing man to atong 2020 pero about to consume na pud ang atong 2020 but naa na pud sa karon 2021 so waiting pa sad mi sa approval sa ato ang mga scholarship kay para mabal-an nato so naa na may mga naka-apply na online then once nga ma ready na ang ato ang approval for the mamuproceed sa ato ang scholarship program para sigurado na to sir nga naatay funds. So pag ma-approve na ni mo padayon na mi sa amo ang skills training program karon na sad mi sa karon likely na nata sa March so posible magsugod na taani sa ato ang scholarship program sa 2021. Wow. So at least no ako ma'am dugay na jud kong nagtuo manggod nga kining bang testa is mas para nako ma'am ha? Mas importante nga mafokusan ni karon meaning to say dugangan ra to og kana bang information dissemination para ang mga tao mahibaw nga usa sa makaluwas labi na gyud mga ordinaryong tao ma'am kini yung makatunan ta og skills di ba yes sir kay mo bito atong presidency atong president Rodrigo Duterte iya din gyud tagaag pagtagad ang kaning human capital investment part sa iyang agenda kay kung naagud kay ka Antigo sir sigurado gyud kung naa kay ka Antigo makakaunka makamunay mubuhi nato di ba labi na karon nga daghan kay tag challenges kay katong mga wa pa kay skill so tagaan ka og kanang ka Antigo kadto sang naa na kay skills daan pwede man ka mag-upgrade ka, yes. Pagka-reskilling para lain nga, like, ang imong hibawan sa una, carpentry, pwede ka mag-multi pa, mo, ari ka, o para daghan ka, multi-skilled ka, mag-masonry, mag-plumbing, mag-tile setting, so, daghan ang ato ang pwede mahimo nga kung ikaw ganahan ka nga ma-improve, ma-develop ka, amogid i-promote ang skills training program, kay usa ni siya sa atong outcome nga ma-reduce ang poverty tungod we believe kay ang mga need baya sa mga industry nato so mga workers baya gyud mga skilled workers so nanginahanglan kaayo ang atong mga industry particularly sa karon ang construction ang agriculture for food sufficiency nga di sa Cebu mao man ay mga kinahanglanon nato nga tagaan nato pagtagad so kaning ato ang intervention gani sa OFW actually dili lang ni kanang karon lang no but we have already mga initiatives even 2020 katong ato ang reintegration program for returning OFW and so karon di ato pagin gipakus gan og maayo nga matagaan sila sakto nga pagtagad kung sila may gusto gani nga mga maka avail sa mga skills training program ya kung nas na sila sir may nakay sila man trabaho sa ilang respective nga mga trabaho on, pwede na sila magpa-assess. Correct. So, na sila yung NC. Correct. So, na ang nakanindot aning programa, unya, kung di na sila mabalik, pwede pa gani na mo sila itap. We will provide them other, matap na mo sila, pwede sila nga ma-trainer or assessor sa PESDA. They just have to undergo some other requirements nga para para makumpleto ang ilahang makakuha sila ng national technical vocational education and training trainer certificate so pwede kaayo nga magtinabangay kung di naman gani sila ganahan nga mobalik unya na pagtailain na mga ahensya sad sir nga makatabang pud nila kaning di pa na amantay gitawag aning mga interagencies na atay katong OFW nga tabangan sila na ang DOLI na ang OWA na ang COEA. So, daghan kaayo ang ilang pwedeng dampan kung gusto sila nga maka-avail sa ato ang mga government intervention. Wow. Actually, ma'am, kinig yung inyohang, kanimong paambit, ma'am, ba? Hopefully, mauni makamata sa uban nga kung doon natin abilidad, no? Especially itong mga OFW, yes, no? Nga, yes, sir. No, nga, sometimes may nga magukaon sa may akong option nga umuragwa man ko'y nakitaan. But if you have skills, wala mo sa imong giingon na, taas-taas yung survival rate ato, ma'am, di ba?
Yes, sir. Oo, sir. Magkikipag yung mga swila pang manggaling pagmaningkamo, tag-unsi at itong mahibawaan para na kay additional income, no? Yes, yes. Hindi pag yung sir, kaya nasa tayo pas na online, kung hindi sila pwede nga kanang muari sa mga ato ang institutions, mulag in rapod sila sa ato ang website sa TASDA, kaya naasag tayo TASDA online program. Mm. So, katong mga pili lang sila sa mga kursungan. Oh. Ba? Kaputol, chip. Kaputol, kaputol siyang Simon. Kay, kuha mo ko na eh. Mora ni Anli nga. Sige, kaputol. Anli. Anli ko no. Anli, 12 minutes, putol. Ato nang gidayal kay aron atong ma-establish. Ato lang kang ikaw. Hello, sir. Na? Ma'am, naputol. Patay mo kami, ma'am. Kaputol, putol. Okay, ganyan mo linya ron. Nag-istorya. Nindot man kaya akong istorya. Bain ko, uy, nawa naman di ay. Ma'am, patay mo ato. Yes, ma'am. Kato-ato ang skills, no? Online. So, kato sir, online, pwede gid ato ang mga amigog, amiga, mga mama, mga tanan, nga ato ang mga kababayan, no, nga gusto in town, nga mag-training, nga, di lang sa gusto mo gawin, pwede sa success the online program. Ma'am, unsay imo mga online programs, pananglita naman, mga example ni Moron, nga pwede ito ma-avail online, ma'am, nga training. Ang at daghan betag mga online, so di lang kung memorize ani. Sige lang, kung gusto na may nandumali mo, ma'am, para pagkuhan lang, pasiuna. Oh, kanang mga roomskeeping, kanang Venus methodology na atay inanang ng mga online program. Ang courses niya nga atong makita na ata din ay automotive, sir. Mm. Construction, electrical and electronics na ana sa atong online program, sir. Naapagani sa diha, sir, kung ganahan sa galing ka, free courses relevant to COVID-19 management. Mabigid sila, yes sir. I-sood lang ka sa TESDA nga portal www.tesda.gov.ph. Na din ay TESDA online program. Na din ay mga free courses. Wala ni bayad na relevant to COVID-19 management, kanang 21st century skill. Na asa din ay mga agriculture program, automotive, construction. Magubay-ubay ni sir. Grabe ha? Oo, naagid, malipay yun ka. Naapot part sa tourism, na ay kanang health, human health and healthcare. Mm. So, kanang kung ilaning maabrihan o niya, makita nila, daghan na po kaayo naka-avail sa ato ang program. Labi na atong time period nga, nag-quarantine, nag-enhanced community quarantine. They had helped our program sa TESDA Online, had helped so many nga katong naa sila yung mga productive undertakings. Kalindot, at least, nindot ayo, sir. Actually, first time na ako nakadungog nga natin online. Ako sa mismo, wag ko ka-research pa. But again, abrihi good na, sir, di ba, makakita ka nga, there are available courseware that you can do while nakasabalay. So, i-promote sa dog-appeal, sir. Sige, ako lang i-promote kay nindot na kay, ako lang, ako ma'am, grabe ko ka-strong believer gid aning technical skills, ma'am. Yes, sir. Salamat kay tanaw na ko, ma'am. Daghang kayong taong Pilipinas. We have about 115 million people, no? So, ako ka ng intense population. So, tanaw na ko. Bisa na lang ibutan na to. 50 million ba? Gawa sa ibang kurso. Di ba? Imo na lang tanawon, sir, nga kung ang tanan tao, ibutan nimo from aging, from 18, kanang workforce na gid siya, sir. Bisa ka ng mga 15 years old, ma'am. Masugo na wala. Oo, sir, naatay mga kuan-ana nga naputay scholarship program, pero dili po naamagudaghan various mga itong scholarship program. Pero kanindot unta kung ang tanan mo desire nga they have, they will develop themselves through skills training na sila'y pangamot. Kay out of what they have ba, kanang mayong kagaybaw kag mag-wiring, electrical wiring, pwede ka man rabaho. Marabaho ka sa company. Pero sa imong off, imong mga silingan ni mo, pwede ka ma-espesyalista sa imong paugalingon na skills. Kana, Pwede ka, tawagun mo ng among itawag anak nila, TESDA espesyalista. Kay kung sa imong barangay, na ay gusto magpaayo og electrical or plumber ka, na mo man ikasagaran nga na ay maintenance, electrical, plumber ka, tile setter ka, carpentry, yes. At least matap ka and you will be earning. So you are a productive citizen. And not only that, ang imo ganing way of life ma-improve kay naa naman kay kaantigo unya maato juning ma-attain ang atong ambition 2040 nga tanan tao di ba kung naatay mo manggod ato ang capital sa while we invest for our skills manggod mo take lang gitag time and effort of interest nato nga we believe
na what we know, kaya di man po pwede nga, karon lang ka makapausara, kung sige na ni mo practice na mabansa, yun ka, ma-specialist ka, yun ka. So, the more nga, there would be sana mga opportunities that will come to you. Kasi kung ikaw na maayo, even in the construction, kung nagtrabaho ka sa company, the more nga mabansay ka, kay you have the skill training and it is affirmed by the NC2 that you have, that is an evidence that you can perform. You have, di ba, naaman ka din na imumanang murag lisensya ni mo nga as carpintero ka or welder ka, naaka, aning you can perform, you have the knowledge and skills and you even know, the right attitude in performing the job. So, malipay ka, ayota nga, mahibaw ang mga tao nga, why not join us in our pursuit to quality life sa atong ambition 2040 nga tanan sa maning kamot, no, nga, labi na karon sir, nga daghan taon sa ayo ang atong mga OFW nga kanang na-displaced food in town. Na-displaced yun, sila mawagtangan o paglaong nga there are siguro nga mga rason nga pwede nila i-develop, nga pwede sila mag-retraining, upskilling, so pwede kaayo nga aristates para ma-avail nila ang ato ang mga programa kay Nothing to Lose, sir. They are provided, it is the government, no, na who funded, who provided the scholarship program, implemento ang TESDA to provide this skills development, no, na para sa, para nila, kay naagod na yung libre na ang training, libre ang assessment, napa siya allowance, sir, nga 160 basta 8 hours a day. Napay internet nga allowance nga di ko dakpo 500 pero may na lang na sir kay magamit ba nga kay karon ba ya kanang kuan man pud ta magamit man pud ta og mga internet connection labi na blended ang program nato. Ya, napagid kay pangpalit og kanang alcohol, mga face mask, so nothing to lose kaayo. Ma'am, actually ba ganahan kay kung ani sulti kaninya naminaw ko nimo ba? Passionate kay kasi imo ang gibuhat. Passionate kay kasi pag... Pariha ta, sir. Ha? Pariha kita kay imo sa taon may gitawagan nga among ma-share ba ang amo ang serbisyo din di sa TESDA niya. Malipay mi nga, ikaw po gahuna-huna po nga na aming libreng sibya, no? Sa ato ang mga kauban, mga kababayan, mga Cebuanos, o kato, o di mga taga Cebuanos, maabot man din imo programa bisag asa. Bisag tibok kalibutan, tamang. Kaning programa sa TESDA, o sir, dili lang ni sa Tuan, Cebu, but this is the national approach and intervention nato para sa ato ang mga OFW. Kay malagi na sir, ang among marching line, sir, ba, TESDA abot lahat ang OFW. Wow. So, abot lahat na in as much as we can, amot pang atong gitagaan o pagtagad ang atong mga OFW. Ma'am, sa imong gisulti ba, pwede gina ngayon kung ingon to katubitong to asa gawas, ma'am, karon. Unya, ganahan ang mauli ba, no? Unya, ganahan silang mangandam sa pagkaulian nila, no? So, sir. Pero actually, sir, naasad ba tayong mga programa, sir, akong ingon ka ganina na on-site, sir, ba? Naas sila dito, nga tagaan, sir, naasad sila dito ay kanang training, naasad sila assessment basta on-site. Pero, Saudi Arabia, nasa dito ron? Oo, sir, naana siya, sir, pero amo nang online ka kay, ato na siya sa central office, kaya naamang good na siya ay, kana ganing assessment sa qualified overseas institution or enterprises nga kanang mga mo-register sila. Kaya sa ang management, ana, kay international, it's TESDA and dili magudtanan pa nga mga countries nga naay kanang on-site OFWs pero na-start na nanataan ng katong Hong Kong na nagpa-assess for mga wellness or selected lang siya sir dili kay ko detalyado ani pero they can always kanang request or seek the assistance sa respective polo embassy or sa Philippine embassies or polos for desk consultation sa ilahang gusto nga mga training program. Kung asa man gani ang atong mga kauban nga OFW nga country, i-check nila sa ilahang Philippine embassies kung naana ba'y mga training and assessment nga naa sa ilaha dito ang TESDA. So, pwede na siya nga naasad sila yung mga kanang intervention, but not all pa, sir. So, di tanan. Pero katong gusto na nga naa dito na sa gawas, makabati sila, gusto sila mo uli diri sa Pilipinas, dana sir, pwede na nato dayon nga risa ato ang diri sa sa asa nga lugar atong tagaan kay nga og kanang
mga SEALP training intervention ang ato ang mga returning OFW or repatriated OFW. Good. Ujak, nag-mention ka ganiha, ma'am, sa katong mga dependents, no? Example, asawa, yes, or bana yes, sir, sa OFW. Yes, sir, pwede kaayo. Yes, sir. Pwede akong ingon nga, dili lang ang mga OFW, pwede sa dang ilahang mga dependents. Hmm. Ilang asawa, ilang mga anak, basta kato na lang, at least na atas sa mga 15 years, 18 lang, sir, kay mas daghan tag mga intervention for those nga nalagid sa workforce. Kay, sige, 18 years old. Oh. Ang ato manggod tagaan sa priority, sir, kato sang mga ni edad na og 18 up nga willing na nga mga trabaho kay mao man ang ato para ang ato pod nga mga scholarship provided by the government, we have an impact na atong gitagaan og priority are those who would mainstream na nga interested na gid sila nga mo join sa labor force man trabaho gid sila para mo ni siya ang atong mga intervention nga at least ma-reduce no ang kalisod sa atong pang, mga sa ekonomiya nga tungod na bay daghan kay nga nanginahanglan nga mga industry pod sa butang na to sa construction. So, daghan kayo ng inahanglan. So, kung katong ato ang matagaan o skills training, pag-graduate nila, mo trabaho sila sa construction firm, or mandaba, or self-employment, pwede sad kaayo, sir. Kanagin ang atong, basta productive sila nga, na sila'y mahimo, whether self-employment or wage employment, wala gi mas kanatanan, puro na natong itagaan o value. Kung unsa man nga, mak-improve ang ato lang yun nga, definitely, ang mga programa sa gobyerno, especially ang mga field training na nahatag, nakahatag og impact sa ilang kinabuhi nga nag-augment sa ilahang mga income, kanang natagaan sila og kanang additional, kung di mang gudgay dako, pero at least na ay additional income na nakahatag og maayo og kanang, muna sir, mga extra income. Nga imbis magdalig lang ka, no? Ma'am, sa taga dito, huwag ato sa nang ipasupot ito mga pinomdom, pero tingali, kung maputol po ka, tawago lang kagbalik na mo, ha? Ah, sige, sir. Okay. Kapot ragin ko, sir. Atong oras, alas 10:41, oras atot ka dato sa University of San Carlos, Education with a Mission. Oras sa OFW. Sa inyong mga radyo. Oras sa OFW. Okay, salamat. Kapursa Aram? Yes, Kapursa Simon. Dinas Pekas Linya. Okay, Ma'am Clarissa J. Geraldo sa ato ang TESDA Cebu Provincial Office. Kapursa Aram, na kayo pangutanang Ma'am Clarissa? Ma'am, may buntag ni mo, no? Doon na may text dire gawas ko, no, sa OFW. Kinilang dadinis ato nga gustong mo avail o pahimos ba sa scholarship program sa TESDA. Unsa may ilahang buhaton. Sir, una ilang buhaton kung naara sila yung mga self-folk, no, na mag-access nila ang www.tesda.gov na adyo din sa kinaibabuan, sir. OFW, TESDA, abot lahat ang OFW na adyo ay for scholarship program. Mapili sila sa skills training. Makita din na sila sa kinaibabuan. Include din yun sa TESDA. Makita na dayon, sir, ang TESDA, abot lahat ang OFW na i-sign up. Unsa nga free skills training ilang gusto i-avail, unya number na iusapod kung gusto sila kung experience na sila ang free nga assessment. Nga ang ikaduha, pwede sila mo adto sa mga respective offices sa TESDA, nga asay pinakaduol nga TESDA, nga training center, pwede sila nga mo adto dito. Kung duol na sila. So naatay mo na ito ang kuan. Pwede sa sila kung ato sila sa ilahang mga local government unit, pangitaon lang nila ang kanang community training and employment coordinator. Dunay dunay lang pangutan na dira man pinagay sa text nga kining paglukat og lisensya, student permit ngadto sa LTO, kinanglan na og driving school accredited sa LTO. Ang TESDA maka-provide ba kuno ining driving nga kurso? Naatay training gid, sir, nga driving NC2, that is 192 hours. Pero upon our latest coordination kay ang LTO mangod na ani sila yung mga issue 1 test on the motong giingon no nga na sila issue 1 sa regarding that driving school ang ilahang issue 1 tungod sa online transmission of certificate. So, ang atong driving to us of the moment, wala pa, dili nila pa ma-credit, no, sa kanang
makuha ka og kanang student permit. Mm. But currently mo na amo ang gi coordinate jud no sa ato ang diri sa LTO sa Cebu kay ang ato ang mga challenges ana kay that is a national policy man pod sa LTO. So amo nang gi present nila ang value of our NC2 where the government is also spending scholarship at the same time. Ang yung number of hours is 192. So, paupan siya kay hindi manggod ni makakuansag siya sa mga policies na existing sa LTO, labi na kay this entails policies sa national level. So, mauna siya, sir. Although, mo nag-iingon na ito, nga naakay driving na training sa TESDA, but kung ang iya pangutana, pwede ba siya makakuansa LTO sa pagkakaroon, wala pa recognition. But, usa sa mga solusyon niya, pwede sila na katong atong mga existing na mga training school ato ang TESDA ilo magpa-accredit sud sila sa LTO. Mm. Di apoy laing pangutana ma'am nga duna ba kaning construction workers nga naay skill certificate nga gi-issue pa sa una sa NMYC katong National Manpower and Youth Council. Dugayan na to. Dugayan mga 1980s pa, 1990s, oh. Unya ang iyang pangutana still balido ba kuno or ma-recognize bagya post TESDA? Ani sir, akong duha ko tubag-ana sir kung ang iya ang skills karon mo take na gid siya. Mo take siya bag-o. Kung nana siya nana magutay ang atong karon magud sa una NMYC pa kanang nating mga training trade test to siya sa una gitawag karon ato ang mga programs or qualification na promulgated na gid siya nana siya training regulation as promulgated and deployed through the TESDA Board Resolution. So, kung katong mga 5 years, take 5 years ago, ang industry mangod karon magsigi og update. Mauna nga, ang mga skills ng mga competencies na requirement, mag-upgrade siya mo lang i-migrate, i-amend. So, katong mga NMYC, mo take is sila bag-user sa mga bag o mayroon ka sa una electrical, so ilang course na, mapamantoy pangan sa una electrical. Electrical and maintenance. Karon lahi na po electrical installation and maintenance NC2 National Certificate Level 2. Muna karon nga mo take it sila ato nga kanang competencies nila. Okay. Wala na tong mga name sa una kay dapat pakita man nila sir kung sa ang competencies required when they perform the specific qualification. Mayon ka karon og welding. So they can perform, so we have NC2, they can perform the welding, the pipe, and the plate. So, yan na ang kuan. Yeah, sa electrical, dapat maka-install, maka-prepare, maka-install, maka-energize po. Niya, apila ng mga CCTV. Sa una, manggut, sir, wala ng mga CCTV pa. So, karon apil na ang CCTV mo na nga, they have to take again the assessment and certification. Kay the need of the industry right now. Lahi na, oy. Nagsige naman taog ka na. Muna nga, nag-upgrade na. So, muna nga, mo take sila og balik, sir. Okay. Nisaka na ang technology ko po, Sir Aram. Bito. Yes, sir. Muna siya nga, mag-upgrade. Sige naman, mag-upgrade nga, kuan. Muna nga, mapunan ang mga requirements sa competencies. Murag ka ng upgrading na, sir. Modernization. Sa una, magod ang electrical installation. Ragid to. Karon, appeal na ang kuan. Nanay mga unsa ni kanang CCTV mo na usa sa mga gipuno nato. Okay, napakay last ko kapag alam. Wala na kapag Simon. Okay. Actually kapag alam nagplano ta nga si ma'am atong mahimong regular guest na gyud diri sa oras sa OFW. Bitaw. Natay. Mahimo kada semana si ma'am makaari nato. Ma'am Clarice na ba? Kada semana Lunes, sir no, Lunes. Oh, ikaw ko ang ma'am, Lunes ba ngantos ag Huwebes da atay suki pag-ibig. So ngantos sa Lunes, Huwebes, Martes, Miyerkules ug Biyernes ma'am, pili lang ka ma'am, Lunes okay ra ka? Tagay na mi usap pod sir ka slot kay para kuan pod sige okay ra mi og Lunes sir. Para atosan masibya ang atong mga update og may mga pangutana atong matubag no. So Lunes sir, pwede ra nato i-kuan ang mga programa para sa OFW. Kung di man gani ako, patagaan ta mo og maayo sad kayo na mong kauban nga information officer. Yes ma'am, sige ma'am. So, kapos ang aram, no? Magkanindot din ato ang kwan kay ato lagi rin ma'am Clarice nga again, o ato mga OFW, ilang dependents, pero tanaw na to ni ma'am Clarice, no?
ang pila ka million ka OFW, pas daghan pa gyud ang mga dependents nila. Di ba, Ma'am Clarice? Oo, mo na man ang apilo nato sa sila, sir, kay mo man nga makatabang sad sa ilahang mga inahan, amahan or ituon ba nga kapamilya nila nga naa nga OFW, sumo na nga apil gyud ang ilahang kuan mga dependents nila. Yes, ma'am. Actually, atong pila ka immediate family members gid ba nga mo i-maka-avail sa mga programa sa gobyerno. Yes, ma'am, no? Kaya nga ito, magong concept, kung nangabroad ka, kinahanglan ang mga anak ni mo, katog yung mga, ang ilang kurso, kalagyo bitaw mga ngingig ang kurso para nako, di na mao, no? Importante para nako ang skills, yun, no? Oo. O lang, uban na, doon lang, di na lang kahuman, upang-abroad kay katog yung mga mahalon kurso, tanan niya, di man tanang tao, mahimong abogado, di ba, mag-clarist? Di man tanang tao, mahimong doktor? Diba? Oh, bahin-bahin nun, sir, no? Oh, bahin-bahin nun, kikita mo lang mo ayos sa inyong gripong nagguba. Uy, oh, lagi sir. Pwede gid kaayo nang di man ta mo di ni lag maupod na ang ilahang mga plano, pero job vitas da. Murag ka nang i-suway try the technical vocational education and training. This is a skills development for ourselves. Sa imong kaugalingon nga naa kay kaantigo lahi baya gid sir nga kanang naa kay skills gid. Oh. Nya daghan na ni ma'am nga mahimong negosyante nato. Correct, sir. Masa padong kong istorya sa nga, dili lang siya para sa imo. Kung magnegosyo man gan, ikaw lahi, gradyon, kung naakay ka antigo, kung ikaw magnegosyo. So, for instance, gusto ka magtukod o parlor, sample lang, kay mga babae man ni Women's Month, baya karon sa yan, hindi naman din naman, sige tao, gato mo naman naon ang atong kung ano. So, kung magtukod sa mga beauty parlor, when you know, say gamiton, say buhaton, definitely, maka-provide ka quality nga services to your customer. Balik-balikan ka. So, makita ni mo unsa di ang standard when you have to provide services to your clients or to your customers. So, muna nga, kanang mas malipay ka nga, imong skill training na na-acquire ni mo, mas kitagaan ka grasya sa Ginoo nga nakahatag pa kag-employment sa uban. So, ikaw na mismo, di ba, mas nindot kaayo ang kuan niya, bigba kay kanang this OFW kung dili man para sa ilaha for employment, we know nga there are also those individual who can also provide mag-expand ang economy kay magtuyok naman sir kay kaya man nila, they might have the capital to open the business. Agreed, but ang importante na sila makaantigo unsay sakto nga pamaagi kay kung moderetso ra pud ka daghan ka pod og mga kinahanglan man ka when you open up a business magamay ug madako the knowledge. Yes. The skills, the requirements, ang competencies nimo kay para kabalo ka unsa ang imong way forward. So mas malipay ta nga this OFW ilang family nga mo skills training ang purpose nila for mag-generate for entrepreneurship nga magnegosyo sila kay ngano man maka-provide pa sila employment sa uban nga mga bata nga naghinahanglan trabaho. So magtuyok, makatabang sila sa pagbalik sa ekonomiya nato. Di ba kanindot ana, sir? Ma'am, nindot siya kayo, ma'am. Ma'am, actually, daga pag-isulti ni mo karo, pero alam kita yung oras. At wala yung tiwa sonin sa sunod na lang po. Pohonin na yung sige. Kami po, nagpasalamat po ha sa imuhang gihatag na mong oras o higayon na atong mapaabot ang atong programa diri sa TESDA. Labi na sa test na abot lahat ang OFW. Kaya OFW, ganyang ato ang programa karon, no? So, yes, ma'am. Kaya ato mga heroes. Yes, ma'am. Na mga OFW, kanang duol sa amoa, kung sa kinadulan nga training center, provincial training center, and the regional office. Kay ang among programa, this is Gikan Gidney from the central office, regional office, provincial office, and our test technology institutions, and our partners nga mga technical vocational institutions and other governments nga we are also in collaboration. So, kinabangay sa tanan. Ug kamo sad sir part sa amo ang mga partners who would also... Yes, ma'am. Okay. Putol. So, naputol ka po sa alam. Watol sa tiwa si ma'am. But anyway, wala matay oras. Kailo alam ni ma'am nga wala na ito maputol tarong. Pero sa sunod simana, mga kaigsuda, itong mga kapwersa, atangin ninyo ug balik Lunes tapod ang atong testa nga may mo itong regular guest. Kapag sa araw, manimali tanda? Una ko manimali, ato sa acknowledge si Luz Didal Piras, minaw na to, si Solix Soliano, Ma'am Carmi Saga, Ma'am Maria Jasmine Cadillinas, Dumaguete City, Ma'am Tita Junis Tabunok, Consel Tidoy Bagulor, o yung wife Bibi Terci Bagulor, o si Prinoy o Lorena Dupa, Sityo Tete, Ilanur Tito Bigon, Bohol.
Wala tayong oras, una ko manamilit, ugma, madungog yung punta sa itong tulumanon oras sa OFW. Ako sa kapwar sa Aram Hines, may buntag, natuntanan. Salamat kayo ninyo sa inyong pamaminan, hinautuntan ang atorong gihisgutan, karumuntangan, labi na atong gihisgutan, tali sa atong mga kaiksunan diya sa nakadayang mga suoks kalibutan, mahitungod sa test daw, skills training, hinautuntan ang atong magamit good para pag-recover sa ekonomiya, para sa atong pamilya. Salamat sa itong management sa DYRF, Radyo Fuerza, gipangaluan sa itong General Manager, Father Felmar Castro de Suil, SPD, o sa itong mga SPD ng mga kaparian, o sa itong mga kaubanan din sa itong opisina, o labi na giyod, ang among partner ng mga buntagan ni Kapwersang Aram, si Kapwersang Puloy Aragon, Kinibus Lagad, Simon Esteban, na namilit maing buntag na itong tanan. Inyong nabati ang tulumanon, oras sa OFW, hantud sa sunod higayon. Salamat. Radio Fuerza! Prayer of the Lady of Cebu to end the pandemic. Heavenly Father, we unite ourselves in prayer.